Ang Ginoo mana kaninyo, Manaw sa kanimo. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo ning Dominguha, sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus ug ang iya mga tinunan miadto sa mga balangay sa Cesarea Pilipo. Ug samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinunan, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao? Mitubag sila. Ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon ikaw mao si Elias. Ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Nangutana sa Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginla ni Jesus ang iya mga tinunan nga magantos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudeo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinunan sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipahilayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Apan miliso si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinunan. Unya gibadlong niya si Pedro sa pagingon, pahawa Satanas, ang imong hunahuna sa tao, dili sa Dios. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinunan og miingon siya kanila, kun buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinunan, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini, apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi, alang kanako, ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daygon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Mayong Domingo sa tanan. Mangutana ko pag-una sa atong kaugalingon. Sa unsang paagi kita nakaila kang Jesus? Kasagaran sa atong tubag, muingon kita, nagsugod kini sa akong ginikanan. Gagmay pata, itudlo sa atong ginikanan, muingon ang atong ginikanan, mauna si God, mauna si Jesus, itudlo niya ang iyang kamot, ngadto sa mga hulagway, nga naas kalendaryo, na sa mga posters, ug uban pa. Mao ginay sagad nga buhaton sa ginikanan. Dayon, tudloan kita nila sa mga basic prayers. Ipasunod sa atong ginikanan ang mga pag-ampo. Sama niya ng pag-ampo sa anghel nga magbalantay. Hangtod nga tudluan kita sa medyo lisod-lisod. Amahan namo, maghimaya ka Maria, ug sa magkadako na kita, tudluan kita sa katisismo
Diya sa mga eskwelahan, nya paapilon ta sa itong mga ginikanan, panahon sa Flores de Mayo, niya itong wala pa'y pandemic. Hangtod nga makaila kita hinay-hinay sa Dios, diya sa mga pagtudlo sa ubang mga tao nga atong ikahimamat diha sa atong kinabuhi. Dunay mga panahon nga moabot sa kinabuhi sa tao nga diin ang usa ka tawo magsugod nagpangutana, who is God for me? Mga igsoon, the more nga madiskubrihan nato ang kalibutan, the more nga mangutana kita sa atong pagpuyo o kinabuhi sa naggama kanato. The more nga imong ikahinabi ang kalibutan, the more you experience the world, your community and environment, the more you question who is God for you. Makita nimo ang iyang mga buhat, makita nimo ang dagan sa imong panghitabo, sa imong kinabuhi. Then you start to question, is there a God? Na abay Diyos, kinsa kaha kini nga Diyos, nga naglalang nining tanan, nga akong nakita, na sinati sa atong kinabuhi. Isip usa ka Kristiyano, Katoliko, makapangutana kita sa atong kaugalingon, kinsa man si Kristo alang kanimo? Alang sa uban, lisod-lisod ni nga pangutana nga tubagon. Ilabi na kung dili kita familiar with Jesus Christ. Kung pananglitan, dili kita anad pagpakig-istorya. We are not accustomed to communicate, to talk to Jesus regularly. Simbalanta, tindog, lingkod, luhod. Sugod ang misa, sige tagkupot cellphone. Hangtod nga mahuman na lang ang misa, sige tanggalili sa atong cellphone. Di ba, mama natong ibuhat? Unya, tanaw-tanaw ta sa ubang mga tao, mahuman na lang ang misa, uy, nahuman naman di ay. We seldom talk to Jesus. Para nato, igo na ang pagsimba, but we never communicate with God. Muna nga, maglisod kitag tubag. Maglisod ta pag-answer sa question, who is Jesus Christ for me? Dili paigo nga nahibaw kitag katisismo. Dili pahigo nga nagtuon kita mahitungod kang Kristo. It is only that you can answer only on personal relationship with Jesus. Nga ikaw masayod kinsa siya sa imong kinabuhi. Dili mahitabo nga makaila ka sa Dios kang Kristo Jesus kung wa kay regular personal communication with Him. Sumagod, moingon kita sa uban,
Kaila ka ng tawhana? Moingon ka, wa man ko kaila na. Nganong nakaingon ka man, wa man ka kaila. Tungod kay you do not communicate regularly to the person. It is only through personal contact, through personal prayer, regularly, that you will come across to know the Lord Jesus. Alang niadtong dunay regular time for prayer. Alang niadtong ni participate sa mga ministry sa simbahan or dunay personal commitment to Jesus. It is a very easy question to answer. Pero kung ikaw wa ka maanad, very seldom ikaw makighinabi ni Jesus, maglisod yung kag tubag sa imong kaugalingon, who is Jesus for me? Alang ni Jesus, iyang gipaila ang iyang kaugalingon sa usa ka tawo who talks to him regularly in prayer. And you will discover slowly kinsa siya sa imong kinabuhi. Ang usa ka tawo nga maampuon, makanunayon sa iyang pag-ampo, pakighinabi, gradually makita niya o maila sa Jesus sa iyang kaugalingong kinabuhi that Jesus is a faithful friend, that Jesus kasaligan sa iyang mga problema o kinabuhi, dependable, that Jesus is a very supportive brother who does not turn his face, that Jesus is a reliable companion in our journey in life. Iyan ang i-reveal, iyan ang ipakita, ipadayag ang iyang kaugalingon just because you talk to him regularly in prayer. You spend time with a person you like, di ba? Kung makagusto ka sa usa ka tawo, mailhan nimo siya pinaagi sa imuhang paghatag og regular nga panahon. Pero tagsaragani, di jud ka kaila niya. Nayuban buta mo ingon, wa ka kaila ka nako, kinsa ko. It's because I don't show myself to you. Panagsara. Pero makanunayon mong nagkita, nakikinabi sa usag-usa, imong mailhan ang tao. The same with Jesus. Dako kayo kining maong hagit, ilabi na sa atong kapanahunan karon. Dako kining hagit tungod kay to build up a relationship with Jesus, to know Him, requires time and effort. If you want to relate with Jesus, kinahanglan dili sa imong huna-huna lamang. It must not be coming from your intellectual nga pagka-bright. Dili nimo gamito ng imong utok, kundili pinaagi mismo sa konkreto nga pakighinabi kaniya in a very simple way. You talk to Him, He listens to you. Og ikaw hilom, mupadayag siya kanimo. Sa unsang paagi, dakong tabang, dako yung tabang ang kanunay nga pagbasa sa Ebanghelyo ni Kristo. Matod pa ni Saint Jerome, ignorance of the
ignorance of the Bible is also ignorance to Christ. Ambot ko na ba mo yung mga Biblia sa inyong panimay? Ambot kung inyo ba nang gibasa? Ang Biblia, dili mo kostar og 500 pesos, makagasto magani kita og ilimnon, makahubog, makagasto magani kita og mga kumbiti, atong imbitahon ang atong mga bisita, pagpakaon, pero dili gayod kita makapalit og Biblia nga naa ang tinubdan sa kinabuhi sa tao. So ignorance of the Bible is ignorance to Christ. How would you answer that personal question? Who is Christ for you? So dako kay tabang ang Biblia because naa sa Biblia mga pulong sa Dios nga dili ginama sa tao apan sinulat sa tao. Naa diha sa Biblia ang mga buhat sa Dios nga katingalahan. Naa diha sa Biblia ang imong kinabuhi gikan sa Biblia ang kaluoy ug pagpasaylo sa Dios. Ug ato ganina i-relate ang mga pulong sa Ginoo sa mga realities karon, dako gyud kaayo ug katabang nga mailhan nato ang Dios diha sa kahimtang sa atong palibot karon. Atong mailhan nga dili lamang ang tao uhaw sa pulong sa Dios, kundili ang tao uhaw usab og kalinaw, uhaw sa iyahang kaluoy nga ayuhon ang iyang kaugalingon sa tanang matang sa sakit ug pandemya. Uhaw ang tao sa kagawasan, sa kamatuoran, nga diin gipalibutan kitag mga daghang mga fake news, daghan nga panglingla, daghan ang mga dili makatarunganon nga pag-ulipon sa tao sa katilingban karon. Anha nato makita nga kung i-relate nato ang pulong sa Ginoo sa atong konkretong kinabuhi, makaila gayud kita nga naa di ay si Kristo uban kanato. So dako kay tabang, it's a big help to read, to reflect, and to pray, and to put that in practice. The Bible which speaks about Jesus, His ways of doing things, ug kini mo'y silbing gabayan kanatong tanan. Palit kamo Biblia. Start reading the Word of God. It's not the Word of man. It's the Word of God. And you will easily discover the true answer to the question, alang kanimo, kinsa man ako? It is a very personal question. Moingon si Jesus, alang sa uban, kinsa man ako? And then He directed His question. Niadtong buot mo sunod kaniya, alang kanimo, kinsa man ako? Manindog paliw. Kitang tanan sa itong pagkahiusa diya kang Kristo, moingon kita, nagatuwa ko sa Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay gilubog, mikunsat sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nga banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o kinabuhing dayon. Amen. Pangamuyo sa katilingban, ang Ginoo matinabangon ug makiangayon, Dios nga puno sa kaluoy, ug manalipod ug muluwas sa iyang katawhan. Ipadangat nato karon ang atong pangaliya sa atong pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong Santo Papa, nga iyang bantayan ang simbahan, uban sa pagtuo ni San Pedro, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga nag-alagad ka nato, diha sa mga katungdanang publiko, nga ilang tahuron ang katungod sa kinabuhi, sa mga gisabak, sa mga walay kapaingnan, ug sa mga tigulang, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta, magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, ug Jules Shibali Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga kalag nga mihalin na, nga makakita na nila ang manunubos nga nagantos, alang kanila ug alang sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong personal intentions, atong iduko ang atong mga ulo sa mapaubsanon nga pangamuyo sa Dios. Ablihan ta ang atong kasing-kasing aron kita makabati sa tingog sa Dios nga nangutana kanato, alang kanimo kinsa man ako. O Diyos, sa pasaylog kaluoy, pinaagi sa panundan sa among manunubos, pamatia ang mga pagampo sa imong simbahan. Uban ni San Pedro, mipadayag sa among pagtuo diha ni Kristo imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.